Unsa guys, magol ra ko na. Wer ra ko maghang unay ning daw talagang unay. Di naman maarang. May kapalit na niksud ano sa bagay tao pampi asin sa bahay. Isa pa man puto ka kilo, mada na ra puto suwa kay wa man. Kalimot ko Domingo man dayron mo nga daghanag tao. Hani mo pud ni. Oh. Skanda no sa musod. Adto ko sa merkado na pud. Gahapon ni adto ko karon maadto na pud kun jahang pakita mo bag-o na pud kog sarok. Pasig nigo, nigo ko be. Nigo kuno koy. Abi sa nang sarok nay palihog nay. Bag-o na pud eh. Bag-o na pud kog sarok guys oh. Gahapon nagang sarok kay kuan man to kananay. Ang sari tawag ganay kanang kuan sa mga army nay, uniform. Marag army ba is army. Basta kay marag kampo. Marag army. Karon lay na pud superman na pud. Grabe ko yaw nihang mga kay kuan ning mga sarok kananay pang hero-hero ba? Uy, ang dako maghang unay, ning dako lagang unay. Naman maarang. Magingana ko. Jagang sanina mura na si jaghas na. Chardot lan po siguro mig virus nga sanina marag has. Ada dapat jo koy mask. Bago ni ha basig moingon pero mo ginamitan. Nga bag-uro di kaadyo. Kay nagpost ko sa Facebook, giingnan lama po kog Aiglin nga. Ilabay na dajon ha nga gahang gamito gutro nga. Kuan man jud ni sadya ka usara man jud ni gamit ikaw Glin ha. Na hapakon ka na Glin say pagtuon nimo na hugawan. Hugawan. Binuang ra bitaw. Taga din Lin. Taga kaya masing classmate. Di akos gawas. Ano ba ning arang puti maning hangkuan? Uy, di man maklaro ana. Di akos gawas guys kay naghuwat kong dyan kay mao to Miss Grado. Sinanay ang kauban ug si Koy. Ag sinanay kay insa man nanay. Nagkuan sinanay liso sa okra kay magtanom mi. Da pin harvest nga okrang gamay na. Tanawa, kita ka? Awa. Lamay ka dyan na itos lagi na mus nga naisuka. Unsa si Aliana. Ikag mo. Adyo mo kay ikag kay wa man mo dari. Shout out kay Mami Ria Silog ni Papa Dudu nga naa karon sa Antipolo. Nagunsa man mo diha. Nga wa man ri trabaho. Shout out ko no sa inyong anak-anak dari. Kadong singat kay gatuksi. Kurtaan man kay gitagaan man natin kag 20 mil. Ha, tagan kag 20 mil koy. 20 mil ba? Pila man day? 20. Oh, 20 rabi kog 20 mil. Baligja kanay tag pilang kilo. Pilang kilo? Tag-10 lang kilo. Lami ka do na ito sila ginamos. Shout out di ay kay Mads Agaw Cherilyn. Salamat sa ginamos nga duha ka kaltik. Sa dapat joy saging. Agay, kalami ag saging gamay naman nabilin kay gihurot magpagdang munikas ubay. Ani si punis ati munika gagihurot pagdag saging. Urot sa hudta gito nga mo. Awa dai ko na hudta dai ko na ito nga gibili. Init ka do. Jacket pod ko kay para di jud maka do tag init. Unsa guys, magol ra ko na. Smagol ra ko kay ara bitaw putas bukid. Guys, kipang sirad anak nga agianan dari studio. Ug moagi mo at jud mo moagi sa pinaka-entrance kay gipang sirad anan nilag mga lutsanan dari likod sa merkado. Grabe, oh my kurat mga tao dari sa Alicia guys. Oh. Pero madyo kay nagimas na. Ginuko dyan tong kubangga eh. Pain taon ko, iliwat. Na sila footbat, baon sa ilang gibutang dana. Grabe daghan na jud tao ron guys, hinoon, baong ano ni. Nagpanik na mga tao siguro ari kay daghan naman na malit og bugas, hurot nagbugas. Nag-announce. Para naghanag tao. Kalimot ko Domingo man dayron mo nga daghanag tao. Hani mo pud ni. Oh. Skanda no sa musod.
Unsa pa man ko musud, unsa na ko mupila. Tapos ako sa Palawan. So, kung ano yung sitwasyon sa Palawan po siya, para baga nagpila. Ano yung ipila ng hong papel? Guard run tayo magtawag, no? Ya, tagran na sa guard. Sa kamay naman, sa kumatang kilo kay na si ganaw. Kunyaro mo rin. Ang sa kamaya. Dawat talaman kay. Kamay kanawa pa eh. Distansya sa tagamay. Wala rami. Ops! Kalayo sa mga gamay. Kaya hindi tama preso. Kaya di tama sira niya sa Palawan. Lolita. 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 Oh, lulita asa na ba ka? Bumungkas. Lolita bumungkas. Lolita bumungkas. Hoy, paminaw mo para mahuman tagdali. Awa guys, si Mayor na guys nagtalikod kang nakaputi. Si Jam mismo nangunay dari og pag mando sa mga katawhan nga mutuman jud ta sa social distancing og sa pagpaskan jud sa musod unya adto jud mo agi sa exit kay arong ma-disinfect. Below 65 up. Nagdala pala ko na suot. Kanya, kung naamoy mga anak, mga ginikanan, mga dunda, kung naamay mga anak, inadili na din ang pagsurisuro, tanaw, timan inang itong mga anak, namang ganisupan, rabing laagana, kung ano rabay ng anakpan, ipalok ka to ninyo. Diyan karon kayo mamantay trial court, kay sarado man, sakto, inig, mahumaning atong krisis aning kuhan, ayaw pa sila makagawa, sigurado dyan na. Kaya mga gahe, mga dito na sila ko, magsige na magsuro-suro, ibisan na okay, bawalan ha. Kaya niyo? Ha? Panas ko ay! Naragatong Mayor guys, nangunay nagsuroy dari guys. Gusto jud mga preso wala pagpatuo. I-implement jud diri stricto kaadyo ang social distancing og ang pag-check sa temperature ay musud sa merkado. Uban kay gahay magbuna-buna lagi, gahay ko ning uban. Alas 6 kuno taman alauna ag merkado. Sarado na ning merkado karong palis. Inikabot ninyo sa saan, social distancing, di ba kasabot ang inyong tapan, kamoy sabot. Tapsa, ay dili bang kasabot ang inyong tapan, kamoy sabot. Ano, sana ako pamahagi para malikaya na to. Ano nga to, kitawag sa COVID-19, kaya inikpagpunta ng inyong tapan. Yan, nag-social distancing dyan eh. Wag na, patay na ng virus. Guys, stricto dyan diri sa Alicia. O na po'y nagsinabot, nag-istorya, niya, nagkuhan, niya, kamo kayo nakakita man mo, hong-hongi. Amigo, distansya. Basta sa pila, taman dito eh. Kana, inyong kitabangan ang inyong isang katao. Pamahagi na, inyong kitabangan. Oh guys, arang paita, wadyo ko kapalit o buwad. Paita, kapalit na ning buwad. Wa ko'y quarantine pass, kaya wa pag-distribute sa among kapitan. Kaya wa po kuno ni abot, naglibog na mig asa mi dani. Nja guys, maadto ko sa kapitan, mga adyo ko quarantine pass. Okay. May kapalit na nigsud ano, sa bagay tao pampi asin sa bahay. Isa ka man puto ka kilo, mga na ra puto i. Suwa, kay wa man. Munta na ni kapalit. Naghang napalit, kuan ra. Sabon ra. Kanarang nas gawas sa merkado, mga fresh nga mga isda, mga ingana. Jamu. Dr. Ben, bali na rin sa clinic, di anas lujo. Grabe kay kapoy ko, arab din napalit. Lagi pang sarado, ana. Taman ra, alauna, ang merkado guys.
ko. Pero ita.